Ni, tatakay maganyam, di kayo pinagsao. Wala timan na apong yun. Namadlaw yung hard tatakay, nakasimpata yung manin niya. Akan tayo gawin nakiponsyon. Pindas mo lang na apong nyo. Nakasuka na apong yon. Tamapan tayo man makiponsyon. Adatag ponsyon na dati kasaran. Di gini bangir nga karayan. Dam na milkatan pagayam tirupan. Na milkata nun. Tayo makiponsyon. Nalpasan niya nagsukatan na apong yon. Mapantayon garudan kat adayo pa iti papanan tayo. Adayo pa iti mapantayo pagiponsyonan. Adayo pa nalubo ti pagnaan. Awan tinalubo kinapitak nga pagnaan no ponsyonan ti pagpapatangan. Kasjay dagiti Ilocano tatkanya. Awan tinalubo kinalupak nga pagnaan no ponsyonan ti pagpapatangan. Go kunada pay no kwanya. Sakbay na nga mapantayo gagayem kayan kakabsat ijay pakiponsyonan tayo haan nga mabalin nga awan iti supot tayo. Si kami nga Ilocano kastoy supot iti props nga mapan iti ponsyonan inya idulin mo tayo di da nga makita ta kababaen. Suruan kayo damdaman no kasano nga ti usar na dati nga supok nga itugot tayo. Itugot tayo, tas pupo ta isuro kayo, no kasano ti tama nga panakiponsyon, gagayem niya. A few moments later. Ay na, pudno nga rod, kakabsat nga nakaadayo mo ton, ti pinagnako, natin nga babakutan ko, nabanuga ko, nga magmagna. Kitaan nyo man, itilingot ko, naglingot ako, nga nagnagnan, iti kapitakan, kalugnakan, tapno lang makadanon, diti nga ponsyonan. Mangmangyo nga rod kakabsat nga adon mangmangyo nagiti musika nga kakapintas dagiti panpanakal dagiti Ilocano nga sala di kasaran tamakisala tayo nga rod damdama kakabsat ang kaya pumampano tabuyaan nyo no kasano nga agsala ni apong nyo taag kwa tayo agina na tayo pa nabanlog tayo nga kita nyo man tiring ko nga nagnagna. Urayin nyo, no panagsala na apong yun. Kaya pakita, no, kasano, dagiti kalaing nga sumala, dagiti babakot, tatta nga panawon, balse. A few moments later. Na, apo, mo langon, tagawisan, itisalan, apo, kasya na kami. Mo langon, tagawisan, itisalan, dito yun. Sala daan yun. Sa tao lang tuyo, agtugtugaw nga, urayan, di malamuton. Ay na, apo, high blood ang mga tagituyang nga babakatanon. May stress. Lain tayo lahat na sumala noon. Buyaon nyo na akong yun nakasaan nga sumala. Nakasaan nga kalaing nga sumala dagiti babakot nga Ilocano. Urayin nyo. Abalayan, at tinaod naman. Pagkaragsak, pangliliwa, nagtumpungaan na. Napokasyan na kami. Nabanugak nga simala. Ganyan. Talaga dagiti. Kita nyo na. Napirden talokson. Awanan tabuglokson. Akasyan na kami. Stress na akong yun. Rumor pa yun. Dagiti uba nun. Lagi na natay garo doon tasakbay tayo nga orayin dati pangaldaw iyan ang danya mangaldawon Di favorite yung apa na pang kayo makipumponsyon nya. Mapan makikaan. Iti time ti pinangan iti favorite yo ti kasaran. Kapilanit amokon dagitan ta napadpala sa kon. Taurayin tay garudan ta suruwang kayo di trixnan. Nya no kasano ti nasaya at nya pan makipunsyon.
Mm-mm. Lagring kain apo tamangan tayon. Nakaan mo langon. Apo makakontorog tayong kaiden, datao nga gurura yon, tika ano, nawam mo langon, tika ano, aldawa, mabisin dataon. Sirao pikitichanon. Apo, lain tayo lumingan. Kaya dagito'y laang, timas da dito'y. Apo, nagbasito. Nga ro, dagiti tao, dito nga kanang nyo. Apo, nila. Nga taman dinakdakan. Get adom. Dinardaraan pa, dinardaraan. Yad adom, yad adom. Tibig kayo ya. Napay, lam. Napay. Laat naman favorite ko nga rod nga ikado. Yad adom ta ikado, yad adom. Laiyad adom, apo, mabaybayan. Mabising da tao, naglada ko yagpakan. Tatan. Isuro kayon no kasano ti mapan iti punsyonan. Tatuinan. Iruwar mo, gisupo mo nga inalam. Tapos, gudwa-gudwaom gisidam. Ginudwa, gudwaom. Gudwaom gidinaadakan. Isupo mo gikagudwa. Kastigay. Isubo mo di kagudwa isuti si daam mo di kagudwa tamaraman mo nya tapos gudwa naman di dinardaraanon nya isupo mo di kagudwa na si daam di kagudwa na tamaraman mo tani sarunumon di igado nya isupo mo di kagudwa na si daam di kagudwa na tamaraman mo at mag-iyawid mo di kagudwa na Chay! Nalpas mo nga insupot dagiti yawid mo, pasimple moten ang nga ibulsa, tadi nga kababain no makita da. Nya, ispulsa, taano handa nga makita, kas chay! No, kas pangarigan ta dati makakita nya, makakita di karubam to kidi ka nakita da ka nagibulsa, ti baga moten ako, iyawida mamuti kanin na ni Apo, kuna mo ta makaramam mamuti karne, kuna moten ang nga pasimpleng ibaga nya irasunon. Nasikada dati plano mapan makipunsyon kas jay to braam tapno makaramam mo dagi kabalay mo chay nya so sapay ta dati nasurusuruam kanyak tatati nasayaat nga panakapunsyon tapno damot ti gonggonam nga mapan makipunsyon so sapay ta dati naadal mo nga rotat ta la agawi doon na apong yon nabannog ako makaturturog ak pay kiden nga may makipunsyonon lasigen gawi doon na apong yon na namaminsan tumanan sa pagagigita to ito na maminsanon lasigen